online. Unya, makauban nato si Teacher Mai sa memory verse o Teacher Ivy sa Bible lesson. December na! Katapusan nga bulan sa 2021. O, basta December gani, nag-celebrate of Christmas Day, reunion, ug uban pang celebration. Excited na usab ba ikaw nga mag-celebrate na usab kita sa New Year? Ako, excited kayo po. Bata, sa atong episode karon, excited na usab ba ikaw nga magpadayon kita? Magtuon kitang bagong kanta. Uban na nato kini sa pagsayaw tungod kay kini action song. Sa ato ang episode karon, daghan tag mahibaw-an ug makatunan nga pulong sa Ginoo. Tara, sugdan nato kini sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, mo kini ang higayon nga makipag-istorya kita sa Ginoo. Isulti nato kaniya ang ato mga pagpasalamat. Kung mangayo kita giya, isulti usab nato kaniya. O kung natay kinahanglan alang sa ubang tawo, pwede usab. Iampo nato ang ato ang pamilya, amiga, igsuon, silingan ug uban pa. Ato ang i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata aron malikay kita sa mga istorbo nga naa sa ato ang palibot. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat nga magkuyog na usab kami karon nga episode. Salamat sa nindot nga internet connection. Ako nagaampo sa bata nga nagapakikuyog ka namo karon nga tagaan mo siya og kaalam sa pag-answer sa iyahang module. Tagain siya og malipayon nga kinabuhi uban sa iyahang pamilya. Tabangi ang iyang ginikanan nga mahatag ang tanan nga kinahanglan sa ilahang pamilya ug God. O Ginoo, kani nga episode gikan sa memory verse, Bible lesson ug action song, tabangi ang bata nga nakikuyog ka namo karon nga masabtan niya ang imuhang pulong ug ma-apply kini sa iyahang kinabuhi matag adlaw ug tabangi siya nga ma-share usab niya sa uban ang iyahang nasabtan. Salamat sa imuhang tubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Let's jump and celebrate the Father. Let's clap and celebrate the Son. Let's spin and celebrate the Spirit. Let's shout about what God has done. Let's jump and celebrate the Father. Let's clap and celebrate the Son. Let's spin and celebrate the Spirit. Let's shout about what God has done. The Father knows me and He wants to be my friend. He sent me Jesus, so I know His love will never end. He paid the price for sin. Jesus died and rose again. Gave me His Spirit and eternal life with Him. Let's jump and celebrate the Father. Let's clap and celebrate the Son. Let's sing and celebrate the Spirit. Let's shout about what God has done. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. The Father knows me and He wants to be my friend. He sent me Jesus, so I know His love will never end. He paid the price for sin. Jesus died and rose again. Gave me the Spirit and eternal life with Him. Let's jump and celebrate the Father. Let's clap and celebrate
Maayong adlaw mga bata. Ang inyong mga kuyog na sab karon sa inyong memory verse time mao si Teacher Mai. So, karong adlaw na ako isa ka pangutana sa inyo ha. Di ba ting submit na sa mga hapit ako ting submit sa mga modules? Unya daghan tayo og mga module na kinahanglan answeran. Unya nakatuka pagyud ka na kung asa ikaw ang maghugas sa mga plato na puting daghan na kay naay daghang mga tawo sa inyong balay. Di ba buon kaayo? Kapoy kaayo? Apan sa dihang nang mamugas na unta ka, gibiyaan nimo kadali imong mga module, nakita nimo na, ay, wala ko yugason. Porti yun nimo, lipaya, kay naay someone or isa ka tao na kung asa, nihimo ni anak, kay nakita niya na daghang kag buluhaton. Kapin pa ang paghimo sa imong module o pagtiwas ni ini. Mga bata, dinhi sa atong memory verse karong buntag, oy adlaw di ay. Adlawa, na makita siya sa Ephesians chapter 1 verse 7a, ingon pa siya dinhi, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Kini siya na memory verse na makita sa Ephesians chapter 1 verse 7a, sinulat ni Apostol Pablo. Kay lumdum mo sa iya ha, katong story na to, itong niagi mga binulan, katong apostol na kung asa, gipreso siya dito sa Athens, o samtang naa siya sa Atenas, mga bata, nasulat niya ni, ang Ephesians chapter 1, verse 7a. Basahon ako pag-usab sa akong Biblia. Ingon pa siya sa Ephesians chapter 1 verse 7a, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Unsay but pasabot ni ini mga bata? Ingon pa siya, in Him we have redemption. Redemption through His blood. Naay man luluwas. O kini siya, mao si Hesus Kristo. Pinaagi sa iyahang dugo iyang gihatag para sa imuha. O sa akua. Pinaagi kaniya na ay kapasayloan sa ginatawag nga sala. Tung unang panahon mga bata, abi ninyo, mahugasan o mapasaylo lang ang isa ka sala kung naay paghalad og mga hayop. Kay katong dugo sa mga hayop, mauto siya ang panglipyo sa imuhang mga sala. Apan ang Ginoo nagsaad siya sa mga tao tung unang panahon ug dili lang silang gisaaran niya hasta ikaw ug ako. Karon nga panahon gisaaran niya na magpadala siya isa ka manluluwas o pinaagi sa iyahang dugo. Mahugasan ang imuhang mga sala ug mauna siya si Hesus Kristo. Bata, kung ikaw isa ka bata na kung asa wala ka pa kay Jesus, gusto sa Ginoo na ikaw pagaluwason po niya sa ginatawag nga silot sa sala, na dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod sa hangtod. Apan kung ikaw isa ka bata na naa na kay Jesus sa imong kasing-kasing, gusto sa Ginoo na mabal-an nimo na pinaagi kay Hesus Kristo na iyahang anak na akanay hingpit nga kaluwasan sa imuhang mga sala. Di ba? Nindot kaayo? No? Na naa kay hingpit na kagawasan sa imuhang sala pinaagi kay Hesus Kristo. Kay iya kang gipasaylo. Sige daw, isulti daw na ako. Gipasaylo na ko sa Ginoo. Sige, ready? Go! Gipasaylo na ko sa Ginoo. Okay. No, ay kayo, no? Then, karon atong memorize one. Kita ninyo ni, Okay? So, may mga nagkalilaing mga colors. Karon, ang akong paghahimuon, magkuha kong isa ka color. O niya,
Kamusad na naa din ha. Basahon ninyo ang atoang verse. Okay, sige. Dungan sa tantanan. Ephesians, go. Ephesians chapter 1 verse 7a. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Okay, kuhaon ako ni. Padayo lang yapon mo at kuan mo ha. Isulti ninyo ang ato ang verse. Ready? Go. Ephesians, go. Ephesians chapter 1 verse 7a. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Karon, atong ako na po ni siya pagkakuaon kini siya. Okay. So padayon ta sa pagbasa ha, kani o kini. Ephesians, go. Ephesians chapter 1 verse 7a. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Lupit na gid mo hunot. Okay, sige. Karon kuhaon ako nako ni. Kanina sad. Okay. Ephesians, go. Ephesians chapter 1 verse 7a. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Karon hold doon na yun nato. Wa na ibiling. Tanaw na to. Sige, kinsa kay makamemorize karon. Ephesians, children, go. Ephesians chapter 1 verse 7a. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Memorize nyo na. Kinsa sa inyo ha naka-memorize din ha. Kins. Mao na ang ato ang memory verse karong si manahuna. Maayong adlaw mga bata. Ato na pud karon sumpayan ang istorya ni Aging Sabado ug atong tan-awon kung unsa ang nahitabo sa atong bida. Yun na pa mga bata, naway pangutana sa inyo nga. Kisa sa inyo ang nibiyahe sa layo kaayong lugar. Tingali, ikaw ug ang imong pamilya ni bakasyon. Oo, mga bata, ang atong istorya, ang mga tao na nibiyahe sa layo kaayong lugar. Wala sila ng bakasyon, apan ni palit sila og pagkaon. Walay ulan. Ang mga tanom nangamatay na. Unya, ang mga tao gutom na. Hantod ang mga kahayupan. Ug wala na sila makaon. Tinuod gayud ang gisulti sa Dios nga naay 7 ka tuig nga maayo ang abot ug 7 ka tuig nga gutom. Ug natinuod gayud kadto mga bata ug ang gutom niluntad sa tibuok lugar, sa nagkalain-lain lugar. Ug ang mga tao niadto sa Ehipto aron sa pagpalit og pagkaon. Ug didto nila mga bata makit-an gayud nila dito si Jose nga mao ang gobernador dito sa lugar sa Ehipto. Dito sa linya nakita ni Jose ang grupo sa 10 ka tawo. Ug nakita niya ug nasurpresa siya sa iyahang nakita ang iyang mga igsuon. Apan ang iyang mga igsuon mga bata wala na kaila kang Jose. Tungod si Jose nakasinina siya og sinina sa mga Egyptians ug dili sinina sa tigbalantay sa karnero. Ug 17 years old pa lang si Jose sa dihang ilang gibaligya ug karon 39 years old na si Jose. Ug mao kadto nga wala din sila nakaila kang Jose. Ug sa dihang paduol na sila sa linya ni pagkita nila sa gobernador, niyukbo sila sa gobernador ug didto
na hinumduman gayud ni Jose ang ihang damgo nga sa umaabot na panahon ang ihang mga igsuon muyukbo kaniya. Ug natinuod gayud mga bata. Ug ang ilahang hari nga mao si Pero or Paraon ni damgo usab siya ug gihubad usab ni Jose. Ug mao kadto nga si Jose gihimo siyang tigdumala sa tibuok Ehipto. Ug karon mga bata, sa dihang pakigsultihan ni Jose ang iyang mga igsuon, nangita siya og maghuhubad sa iyang pinulungan para dili siya malata na siya mao si Jose. Nangita siya og interpreter ug gipangutana, asa man kamugikan? Ang pangutana ni Jose, Sir, gutom sa among lugar. Niadto kami dinhi sa inyong lugar aron sa pagpalit sa pagkaon para sa among pamilya. Ingon ni Jose, pamilya? Pagkaon? Tingali mga espiya kamo. Ug niadto lamang kamo dinhi sa among lugar aron tan-awon kung nagluya ba kami ug unya girahon ninyo kami. Ingon sa iyang mga igsoon, Sir, mga alagad mo kami, ug dili kami espiya. Niadto kami dinhi aron sa pagpalit sa pagkaon. Gani, 12 kami nga managsuon. Ang usa namo kamanghod nabilin sa among balay, ug ang usa wala na ikuyog namo, ug dili na namo siya kauban karon. Ug nagsulti si Jose, manghod, kung naamoy manghod, inyong dadon dinhi. Ug para dili mo makasibangdan nga espiya kamo, dadadin niyo inyong manghod. Ug ang inyong igsuon na ay mabilin ug akong ibutang sa prisuhan. Ug ang uban kaninyo muuli. Gani mga bata, naghisgot-hisgot ang mga igsuon ni Jose. Hala, unsa na gyud kining hitabo kanato? Nga espiya kita. Ug dadon nato atong manghod. Hala, unsa na gyud ni sad-an gyud kita. No? Ang mga bata, ilaha gayud na hinumduman ang ilang gihimo ka Jose nga sad-an gayud sila sa ilang nahimong sala. Ug kahibalo ba ka mga bata ang sala dautan sa atubangan sa Dios? Sala nga naa sa imong hunahuna, sala nga sa imong pulong, ug sala nga imong ginahimo. Ang sala nga ikaw ug ako nahimula bina sa atubangan sa Dios. Ang Biblia nagsulti dinhi sa Romans 3 verse 10b nagaingon, wala gayoy bisan usa nga matarong. Mga bata, sa atubangan sa Dios, kita tanan nakasala tungod kay walay matarong sa atubangan sa Dios. Ug sama usab kanimo bata nga usahay dili nimo mahibaw-an nga makahimo kag sala tungod kay ikaw ug ako natawo nga naalagaan sala. Ug mao ka na nga ikaw ug ako nahimulag sa atubangan sa Dios. Sama usab sa mga igsuon ni Jose nga nakasala sila sa kang Jose. Ug gimanduan ni Jose ang iyahang mga sulugoon nga lakaw. Kuha mo dito sa kanang pagkaon, puna ang ilahang sako og trigo, unya ibalik ang ilahang kwarta sa sako. Ug unya mga bata, niuli sila nga masulugon tungod kay ang ilang igsuon nga si Simeon na priso. Ug ang pait pagid mga bata kay ilang kumbisihon ang ilang amahan nga sa ilahang pagbalik sa Ehipto, madala nila si Benjamin ug makagawas sa prisuhan si Simeon. Ug sa dihang nihunong sila tungod kay nagutom ang ilahang hayop nga ilang gisakyan, ilang giabrihan ang sako aron pakaunon, nakuratan sila tungod kay sa sulod sa sako na ay kwarta. Ug nahadlok kayo sila basig akusahan sila nga nangawat sila dito sa mga Egyptians. O pag-abot nila sa ilahang balay mga bata, ilahang gisulti sa ilang amahan nga kay Jacob. Nga giakusahan kami nga espiya kami.
Unya, ang among sako na apagig mga kwarta. Hadlok kay sila mga bata, ang mga igsuon Jose. Ug nag-ingon si Jacob, unsa man ang inyong gihimo kanako? Si Jose namatay na. Si Simeon gipriso. Ug unya si Benjamin dalon ninyo balik sa Ehipto. Adili ko masugot ang sulti ni Jacob. Apan mga bata, nilabay ang pipila ka mga bulan ug nahurot ang ilahang pagkaon. Ug kinahanglan sila mo balik sa Ehipto. Ug nagpreparar sila sa regalo nga ilang ihatag sa gobernador ug dublihon nila ang ilahang bayan. Ug nag-uol sila pag-ayo kung masugot ba niyang amahan nga dadon si Benjamin. Apan mga bata, si Jacob nisalig siya sa Diyos. Tungod kay nakahibalo siya nga ang Diyos naluoy kanila. O kung wala naluoy ang Diyos kanila, tingali namatay na sila tungod sa kagutom. O gisalig ni Jacob si Benjamin sa iyang mga igsuon nga dadon balik sa Ehipto aron makapalit sila og trigo. Mga bata, makita nato ang Diyos nagakontrol sa tanang mga sitwasyon. Manisod man o maayo, ang Diyos gayud ang nagakontrol sa tanang panahon. Tungod kay ang Diyos gamhanan ug siya ang naghimo sa tanan. Siya ang naghimo sa bulan, mga bituon, sa adlaw, sa hangin nga atong giginhawa, siya ang nagakontrol. Tungod kay siya ang tag-iya sa tanan. Tungod kay ang Diyos mao ang atong magbubuhat. Ang Diyos nga mahigugmaon ug ang Diyos nga perpekto gayud ug balaan. Ang sulti niya dinhi sa Jeremiah 31 verse 3. Bi nga nagaingon, gihigugma ko gayud kamo sa walay katapusan nga gugma. Sa akong kaayo gipa duol ko kamo kanako. Mga bata, ikaw ug ako gihigugma sa Dios. O walay rason nga mahadlok kita sa tanang sitwasyon tungod kay ang Dios nagakontrol sa tanan. Sama usab sa mga igsuon ni Jose nga nibalik sila dito sa lugar sa Ehipto ug ilahang gidala si Benjamin. Ug pag-abot nila dito sa lugar sa Ehipto, nakita ni Jose si Benjamin. Ug gimanduan niya ang iyang mga sulugoon nga magpreparar og pagkaon tungod kay ilang salusaluhan. Pag-abot dito, gihatag dayon nila ang regalo kang Jose. Ug ilang gipaila-ila si Benjamin. Mga bata, sa dihang nakita ni Jose ang iyang manghod na si Benjamin, nihilak gayud si Jose sa dihang nakita niya si Benjamin. Ug naggawas siya sa iyahang likuran ug nisulod siya sa kwarto ug nihilak siya pag-ayo tungod kay ang tugay na niya nga wala nakita niyang manghod karon nakita na niya. Naniman ka mga bata, 22 anyos nga wala sila nagkita sa iyang manghod ug karon nagkita sila. Grabe gid kayo ang hilak ni Jose. Unya, naghilamos siya ug nibalik siya dito sa Kanaanan. Ug paghuman ato, gihatag nila ang regalo nga gikan sa kang Jacob. Gihatag nila kang Jose. Ug nangamusta usab si Jose sa iyang amahan. Ug pagkahuman ato, ang mga igsuon ni Jose nalipay kaayo. Tungod kay nakauban na nila si Simeon, nagawas sa prisuhan si Simeon ug nakauban nila sa pagkaon. Ug makauli na gid sila nga kumpleto. Ug kahibalo ka mo mga bata, gisugo na pod ni Jose ang ihang mga sulugoon nga sudlan ang sako og trigo ug ibalik ang ilahang bayad. Ug sudlan ninyo ang sako ni Benjamin sa akong kupa, pila nga kupa. Ug kahibalo ka mo mga bata, gitistingan gayud ni Jose ang iyang mga igsuon. Ug sa dihang niuli na sila nga malipayon, gigukod sila sa mga sulugoon ni Jose. Ug nag-ingon, "Hunong! Nawala ang kupa,
nga pilak sa gobernador. Akong tan-awon sa inyong mga sudlanan basit inyong gikawat. Gi-inspeksyon ang ilahang mga sako ug naang mga kwarta ug sa dihang nabuksan ang sako ni Benjamin, nakita dito ang kupa nga pilak. Ug nakuratan sila pag-ayaw kung nganong nahimo kini, nahitabo kini. Ug wala gid sila kahibalo kung unsang nahitabo. Ug nag-ingon ang sulubuon ni Jose nga, balik ka Benjamin, ug himuon kang sulubuon sa gobernador. Ug ang iyang igsuon dili sila magsugot nga himuong sulubuon si Benjamin. Busa na malit na pod sila dito sa kay Jose. O giistoryahan nila nga wala sila nangawat. O dili sila gusto nga himuong sulubuon si Benjamin. O ang igsuon niya nga si Juda niluhod o nihapa nga nagaingon, maluoy ka. Dad-o na mapauli ang among manghod. Kay kung dili na mo siya makauban sa pag-uli, mamatay dayon sa kaguolang among amahan. O kung gusto nimo nga kanang mahimong sulubon, ako na lang, ingon ni Juda. Si Juda mao kato siya ang nagbaligya kang Jose sa mga Ismaelenhon. Ug unya nihilak gayud si Juda kay nangayo gid siya og kanang pakitabang sa gobernador na pakituoy gid siya nga dili lang si Benjamin. Ug dito mga bata, natandog ang kasing-kasing ni Jose. Ug nisulod siya sa iyang kwarto ug nihilak siya. Ug nag-ingon siya sa iyang mga sulubuon nga, biyain sa inyo kami dinhi sa sulod sa balay kay mag-istoryahanay mag-istoryahanay kami. Pagkahuman ni adtong mga bata, wala gayon nakapugong si Jose. Nihilak o kusog si Jose. O niingon siya, ako si Jose nga inyong igsuon. Ako si Jose nga inyong gibaligya. Kumusta nga akong amahan? Buhi pa ba siya? Ug iyang gikapos si Benjamin. Ang mga igsuon ni Jose, nakuratan gayon sila. Ug dili sila makatuo tungod kay si Jose nga ilang gibaligya. Gamhanan, maalamon nga pangulo, ug gitugyanan sa tanang butang sa hari nga si Paraon sa tibuok Ehipto. Ug nahadlok gayud sila tingalig unsang himuon ni Jose. Mga bata, ang Dios nagpahinumdum sa iyang plano mahitungod kang Jose. Nga ang Dios nagpadala og manluluwas sa iyang pamilya aron dili sila mamatay sa gutom. Sama usab kanimo bata, ang Dios nagpadala og manluluwas nga mao si Jesus aron ikaw ug ako maluwas gikan sa sala. Ihang ipadala si Jesus dinhi sa kalibutan aron ang kunon ang imo ug ang akong sala. Namatay siya tungkol gidansang siya dito sa cross. Ang sulti dinhi sa Ephesians 1 verse 7a na nagaingon, kay pinaagi sa dugo ni Kristo gitubos kita. Pinaagi sa dugo ni Jesus ihang gipaagas aron pugasan ang imo ug ang akong sala dito sa cross. Namatay siya gilubong ug nabanhaw. Mga bata, gusto sa Ginoo nga imo usab ihalad ang imong kinabuhi diha kaniya. Ug imo siyang tuuhan nga imo ang Dios o personal nga manluluwas. Sama sa nahitabo sa kinabuhi ni Jose nga siya nagluwas sa iyang mga igsuon sa gutom. Ug unya mga bata, gipaila-ila ni Jose ang iyang mga igsuon sa hari nga mao si Paraon. Ug si Paraon nagpadala og daghan kayo nga mga regalo padulong sa iyang amahan. Ug gisugat nilang ilang amahan didto sa Kanaan ug dili makatuo si Jacob nga
kuhaon siya dito o puyo siya dito sa Ehipto. O pagkahuman mga bata, nibalik sila, balik sa Ehipto, tungod kay dito mapuyo si Jacob, tungod kay naapay 5 katuig nga gutom, o dito na siya puyo sa Ehipto. O sa dihang nagkita sila ni Jose, nidagan si Jose, o iyang gigakos si Jacob, o naghilak sila ang duha. Ug nalipay gayon si Jacob kay abi ni Jacob namatay na ang pinangga niyang anak nga mao si Jose. Ug mga bata, 22 katuig nga wala sila nag-uban sa iyang amahan. Ug nipuyo si Jacob kauban si Jose ug didto namatay si Jacob. Ug mga bata, nahadlok na sab ang iyang mga igsuon tingalig unsa ang himuon ni Jose kanila. Apan ang Dios nagpahinumdum usab siya sa iyang saad ug sa iyang plano sa kinabuhi ni Jose. Ug mga bata, gusto ni Jose nga ang iyang mga igsuon makaila sa tinuod ug buhi nga Dios. Kaysa unsa man nga mga sitwasyon, malisod man ug dili, musalig gayud sila sa Dios tungod kay ang Dios ang nagakontrol sa tanan. Bata, kung ikaw na anay Jesus diya sunod sa imong kasing-kasing, kinahanglan nimo siyang pasalamatan tungod kay siya ang nagakontrol sa tanang butang. Ang Biblia nagasulti dinhi sa Romans 8:28 nga nagaingon, nasayod kita nga ang tanang panghitabo ginabuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Ang Diyos nasayod gayud sa mga panghitabo. Gani mga bata, kinahanglan nato nga tuuhan nato sa liga nato si Jesus nga atong Diyos o personal nga manluluwas. Ang sulti niya sa John 6:47 nga nagaingon, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga ang nagatuo kanako adunay kinabuhi nga walay katapusan. Bata, gusto sa Ginoo nga dawaton nimo siya nga imong personal nga manluluwas. Si Jesus nga mao ang nag-angkon sa imo, sa akong mga sala. Gilansang siya sa cross, namatay, gilubong, ug nabuhi. Ug gusto sa Ginoo nga imo siyang dawaton isip manluluwas diha sa imong kinabuhi. Kung kana ang imong desisyon nga dawaton si Jesus, diya sulod sa imong kasing-kasing, uban ikaw sa akong pag-ampo. Magadugo kita sa tong ulo ug magaampo. Gamhanan ug mahigugmaon nga Dios. Salamat tungod kay ikaw ang Dios nga nagakontrol sa tanang butang. Pasayloa kami sa among nahimo nga sala. Limpyuha ang among kasing-kasing ug ginadawat namo ikaw nga among Dios o personal nga manluluwas. Sulod ikaw karon sa among kasing-kasing ug gamita kami sumala sa imong gusto. Sa pangalan ni Jesus, Amen o Amen. Teacher Maylin is back! Kumusta ang ato ang memory verse? Asa makita? Very good! Sa Ephesians 1:7-8. Ang ato ang Bible lesson kung saan mahitabo sa pamilya ni Jose. Tama bata, nagkita-kita sila uban sa iyang suod o amahan. Naayuyon nga nahitabo. Sama sa Ginoo, kabalo siya kung saan mahitabo sa ato ang unahan. Kabalo ang Ginoo nga naay gutom nga mahitabo. Sunod sa 7 katuig, maunang ipauna niya si Jose sa Ehipto aron maluwas ang kaliwatan niya. Bata, ingana usab ang Ginoo, nakabalo siya kung saan imuhang future. Mao nga kinahanglan ato siyang saligan sa tanang panahon. Pero kinahanglan nga una, dawaton nato siya nga ato ang personal o manluluwas sa ato ang kinabuhi kung wala ka pa'y Jesus sa kinabuhi. I encourage you bata na i-share ang ato ang episode karon. Kung see you next week.